Ang atong pulso sa katawhan karon, andam ba mo ang Pilipinas kung musamot ang tensyon sa West Philippine Sea? Kay karon nagpadayon gihapon ang tensyon sa Pilipinas ug ang nasod sa China. Kining braso-braso nila dito sa ilahang mga sakyanan nga pangdagat. Ang ato Philippine Navy, mao ni mo gwardya sa dito sa West Philippine Sea, unya kini pong mga barko sa China nga usahay moabot og kapin sa 10 ka buok. Kining napo naman di ay katuig ang milamay. Sukad nga gipaburan sa international nga korte ang Pilipinas sa kaso batok sa China niining pagpanag-iya sa teritoryo niining West Philippine Sea. Unya hangtod karon padayon gihapon nga gilalisan kining maong teritoryo og kinsa gyud kay wa man nimo ilapod ang China. Sa desisyon sa international nga korte, sa international court wa man ni ilha nga ang nanag-iya niining West Philippine Sea mao gyud ang Pilipinas. Mao na nga hangtod karon makita na to, pinaagi sa mga gumatan-aw tag mga national television kanang ilahang primetime news. Sige oy. Niadto nga Hulyo 12, tuig 2016, gimando ni sa Permanent Court of Arbitration sa Dahig nga way legal nga basihanan ang giangkon sa China nga sila maoy naay dakong bahin sa South China Sea. Pinaagi sa ilahang gitawag nga 9-dash line. Pero bisan pa man ni ana, wa gihapon dawata kini sa China ang maong desisyon. 2016 pa. Samtang nagpadayon ang mga diplomatikong paningkamot, daghan sa atong mga mananagat ang nagpadayon usab sa panagat didto sa baong lugar nga kay bawo naman taaning mga mananagat maogyo ilahang gisaligan pod isip nagunang panginabuhian ug maoy gibuhi sa ilahang pamilya. Apan sumala sa mga taho, aduna gihapoy mga insidente tung makita diin gipapahawa o giatubang ang mga kalisdanan. Ang atong mga mananagat kanang ilahang pagpanghasi diha sa mga gihasi sila sa presensya niining mga barko sa nasod sa China. Pasiritan sila mga water cannon man sakit baya kay nagmoy mo dapat sa imuhang panit kay mas kusog, mas labaw pa pressure siguro anang tubig sa kanang mga hose sa bumbiro ug maoy mo bugwak nga mo'y gamiton anang mga barko sa China diha pag-abog anang mga mananagat dito. Unya kana ra man dapita isdaon kay na diha. Mao bitan nang balik-balikan gina sa atong mga mananagat kanang managsakay lag kanang motor bangka. Kay isdaon kay na dihang dapita. So siguro gyud og managat ka diha, siguro gyud nga makakaon ang imuhang pamilya kay di magig ka masiro dihan dapita. So dunay mga pamahayag ani ang pipila ka mga eksperto
nga importante gyud kuno matod pa ang pagdepensa gyud sa Pilipinas. Depinsaan gyud nato ang atong soberanya ug katungod sa West Philippine Sea. Doon na say nangutana, kung unsa pa ang dugang kuno nga mga lakang nga angayng buhaton sa ato ang gobyerno dinis sa atong gobyerno sa nasod nga aron masiguro ang kaluwasan o panginabuhian sa atong mga nanagat didto dapita. So mao na mga kapulso nga kamo diha unsa may inyong tan-aw niini? Igo na ba kining mga lakang karon nga gihimo sa atong gobyerno aron mapanalipdan ang atong teritoryo sa West Philippine Sea? So kinahanglan ba? Kamo diha kinahanglan pa gyud nga lig-unon pa ang atong diplomatikong relasyon sa ubang nasod. Lain na kung kuan pangutana nga mas maayo bang ipadayo na to ang negotiation, ang pakig sabot-sabot sa nasod sa China o panahon na ba nga istriktohon gyud ang atong baruganan nga kana diha ato gina ipaambit ko ang inyong mga opinion diha og mahimong kabahin mo sa ato ang diskusyon karong adlaw dinhi sa Pulso sa Katawhan.